Nya kay ang tanan makasasa nungutahan natang saan ako pagbalik kanimo Ginoo. Nga may balik ang atong kasuod. Marang Ginoo, forgiveness of sins. Ang pagpasaylo sa apan nagato ako og dako nga adunay kapasayloan ang mga sala kun himuon nato ang good confession. Sa akong kasinatian og pagpamalandong, I always feel amazingly cleansed and renewed after a good confession. Ayaw kaulaw pagkumpisal sa pari sa tanan nimong kasalanan because the priest is the human channel of God's mercy and forgiveness. God, through the priest, forgives you and reconciles you to His mystical body, the church. In Isaiah chapter 1, verse 18, though your sins are like scarlet, I will make them as white as snow. Though they are red like crimson, I will make them as white as wool. Mga kaigsuonan, ato lang yung i-acknowledge ang atong mga sala ug pangutan-o nato ang atong kaugalingon kung kanusa o giunsa nato pag-reject ang plano sa Ginoo para nato. Og ato usab nga hinumduman nga atong pasayloon ang mga tawo nga nakasala kanato. Sa Juan chapter 20
versikulo 22 ngadto sa 23, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Keep going back for more healing and mercy. Only God can fulfill your life. Maayong maampuon og malipayon nga adlaw nga Domingo, my dear brothers and sisters in Christ. Ako si Sis Lou Lauron, ang coordinator sa Lector Cantor Ministry sa parokya sa San Vicente Ferrer. God bless everyone and keep safe. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, naa na taron sa ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig, katapusang Domingo sa Oktubre. Niya gigahin kini sa simbahan nato dinhi sa Pilipinas nga Prison Awareness Sunday. Atong hinumduman og iampo ang mga binilanggo, ang nag-atiman sa mga binilanggo, unya ang mga bilanggoonon pa. Atong iampo. Na may daghang bilanggoonon pa. Atong iampo sad nga dili na lang unta sila madayon kay huot na kay dito sa prisuhan. Ang mga nag-atiman sa mga piniriso, mga volunteers nato, ato silang iyampo. Karon ato sang padayong iyampo nga mahunong na ning pandemic COVID-19, iyampo pod nato ang atong mga benefactors o mga donors nga siging tabang nato dinhi aron mulampos ang atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong og sa buhat, og sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos hug kaninyo mga igsuon aron niyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, gabhanan o guway katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaon nga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo o paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Eksodo. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako ang Ginoo kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabi-labihi ug daog-daoga ang usa ka langyaw kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-daoga ang mga byuda ug mga ilo. Kung daog-daogon ninyo sila, tabangan ko sila inigpakitabang nila kanako ug masuko ako pag-ayo ug patyon ko kamo pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw kamo pagpangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mubayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa mosalot ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog.
O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato, nga dalangpanan, akong taming, akong gahom sa akong kaluwasa, akong kaluwasan. Akong maligon nga dalangpanan, dayon ang Ginoo mituaw ako, og siguro ako sa akong mga kaaway. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daykon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dakong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakita kaluoy sa imong gidihugan. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisag nagantos kamo pag-ayo, gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod ni ini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa maabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo manaa kaninyo. manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mabuhi ba ang tao kung way gugma? Buhi, oy, ngano gutang di. Pataka am lamog tubag. Mabuhi pero dili malipayon. Ang gugma maoy tuburan sa kalipay. Mao bitaw ang langit kay ang gugma magpabilin mas langit kay ang Dios gugma man. God is love. So ang iya sang gingharian ang nagpabilin didto gugma, mao na ang langit gitawag og kalipay nga way katapusan kay wa naman say katapusan ang paghigugmaay didto. Tanawan ng tao nga na in love. Unsa magnaong, masulobon o malipayon? Malipayon. Ang pare ron, ang naong pare, unsa man? Malipayon. Na in love. Na in love ninyo ba? Mga parishioners. Kamo, na in love mo pare? In love. Ay kumpiyansa. Mao na, why panalitan asawa ka? Nya, ang imong bana kusmod kay ignaong? Kusmod kay ignaong bang? Nya naay bag-ong ni puyo sa inyong silingan? Nya, takulahaw lang pagkasunod adlaw imong bana smiling na kayo? Kana, peligro na. Nganong kusmod man siya gahapon, nya karon anay bag-ong ni puyo, nya hugot kay angay, nganong smiling naman imong bana? Na in love. Diin man. Ang pag-asa sa silingan. Nakaron magtinabangay ta aron malipay. Nya unsa man aron magtinabangay aron malipay, maghigugmaay. Mao na sa unang pagbasa gibutang dinhi higugmaa gitong mga tao nga wa nay naghigugma nila sama sa mga byuda, mga sinalikway, mga kabos, kinini ang mga kanabang gitawag og mga makasasala sa katilingban gilikayan. Namatod pa sa ato karong kasaulugan aning Domingo awareness sa mga piniriso kay ang mga piniriso bisan tuod nakasa na kadaghanan nila although naasay waysa nga napasanginlan lang pero nagkinahanglan sila kalipay, nagkinahanglan sila gugma gikan sa katilingban, kanabang sense of belonging. Sa wap ako gi-assign din didto ko na-assign sa prison ministry. 5 ko katuig sa prison ministry. Pagsugod nako nihila ko. Unsa may unang rason nga nihila ko? Kay porting lisura isod sa prisuhan, check upon kag maayo, sigihan pag buling-buling imong kamot. Nako dinhi radyo ko kasuway nga magmisa buling-bulingan pa. Ug ang ako jung gihilakag maayo kay way kolekta. Mao gina. Porti pang lisura isod, porti pang bahua dito huot pakaistanan ang singot nako gikan diri sa Alimpo abot ngadto sa akong lapalapa unya wa pagi kolekta. Porti ra bang kusuga mangantas mga piniriso wa ra ba say panutbras?
Sige, hanggap nako, pisik paslaway nga rin ako. Nigpahid ko nako, asa kong oing, pahid ako, bahong piniriso eh. At pasaylo ako ha, mga piniriso. Pero, nagbanding mayata. Apan sa paglabay na sa mga usa ka tuig na kong atiman dito sa prison ministry na in love kay ko sa mga piniriso og sa prisuhan, motong ni-apply manggani ko nga magpapriso unta ko bisag tulo lang ka adlaw. Wa lang ko tugti. Wa ko tugti. Yun siya, ningon itong warden, paghuwat lang pa der o makasaha ka, see you later. No, nako, ngiga no? Di ko kasaha. Mo na, unsa man, nahigugma mo sa mga piniriso. Ala, panuaw mo dito. Nahigugma mo sa inyong gipapriso. Katong nagpatay sa imong bana, katong nagrape sa imong anak, katong naglungkab sa inyong balay, katong nangulatas imong anak na imong gipapriso, nahigugma mo nila. Oy, tubag. Wala. O wa mo mahigugma, mga yawanon mo. Nga naman, basta mo hunong na gani kag higugma, nabilong na kasiyawa. Kay ang yawa, dili gugma ang iyang gigamit, kung dili, garbo. Garbo ba? Kanang tanan nga wa na mahigugma, anang higayuna nga wa ka mo higugma, yawa ka. Ana, tutok pa muna ako. Gatuo sad mong nayawa sa ko. O kamo diha be, nahigugma mo sa inyong bana, kamo mga asawa. Nahigugma. Nganong isog imong tingog? Nahigugma mo sa inyong bana? Nahigug. Unya kung ang inyong bana mahigugma ngadto sa laing babae, mahigugma pa mo sa inyong bana? Dili na. Og di na ka mahigugma, pasabot ang imo daing gugma dili para sa imong bana, para sa imong kaugalingon. Timan na, masuko gani ka kung ang imong bana mangabit or ang imong asawa mangabit, masuko gani ka, pasabot ang imong gihigugma, ang imong kaugalingon, dili to siya. Nga naman, kay ang tinuod nga gugma, sama sa gugma ni Kristo, sama sa gugma sa mga apostoles nga gimension sa second reading, ang gugma muhatag jog kalipay sa iyang isig katao. Mao mambitaw nga niingon si Jesus, higugma ang Dios labaw tanan. Labaw tanan. Nya kanang Dios, ikaw day na. Di ba? Outside of yourself. Unya ang sunod niya insya, ang sama ani higugmaay mong isig katao samas imong kaugalingon. Wa sa mingon higugmaay mong kaugalingon samas imong isig katao. Ang gauna higugmaay mong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pasabot isipa na kanang imong isig katao mauna ang imong kaugalingon. Nya imo ding pasakitan ang imong kaugalingon. Tubag. Unya kung malipayon kay imong bana gaagbay-agbay siyang kabit, imo ding bugnoon. Ayaw, tagaig kalipay. Kay nahigugma man kas imong bana. Unyang imong asawa malipayon kay ugang pari gakuyog-kuyog. Imo ding badlongon. Ayaw, tagaig sila sa father og kalipay. Malipayon ba silang prayer meeting, malipayon sila nga naghimo sa mga activity simbahan, nya imo pag yung dudahan. Ayaw. Nya mo na inyong naon-naon. Hoy, tubag. Nahigugma pa mo ron. Wa na. Wa di mo tinuod nga nahigugma. Mao na ang ato sang ang ato mga kalipay on and off. On and off ba? Malipay ini kabuntag, ini kaudto gakusmod na, ikahapon nalipay na sad, ini kagabi ito ana nagdiyaw-yaw na. Nagsige nagpamalikas, ikaugma na sad, malipayon. Mao pa gani pag-ingon sa anak, I love you dong, I love you. Alina kaunak, I love you. So wa man gyud mo kaon, ingnan tiyang kaon na dili unsa man kamuanga ka. Wa na nausab ng timpla. Ngano man kanang imong pag-ingong I love you, ang pasabot day ana, I love myself and I am using you to love myself. Mao nay labing pait. I am using my husband to love myself. I am using my wife to love myself. I am using my parishioners to love myself.
Muna'y kuyaw. Kamo, dili mo mga users. 90% sa napriso, mga user. Ang uban, poser. Ang uban, drug lord. Pero 90% sa napriso karon mga user. Kamo, di mo user? Kana bang nanga-addict sa iyang pagka-selfish? Nanga-addict sa iyang love of self? Kana bang ang iyang yung self-image mo iyang gihigug magmaayo? Daghan kay tang mga addict ana, di kalit go sa iyang mga gi-value nga mga tao o mga butang. Mabutang sige anak ko diri balik-balik, igihan kay ng utlanas yuta, igihan kay isbalay, bisag ang silingan hapit na di kaagi, nagtakilid na gani, di gyud iirog ang koral unsa magang klasihas kasing-kasing. Ya dako ra ba kay bakanti pang imo dihang tugkaran, nganong di man nimo iirog imong koral? Imog yung lisod-lisoron imong silingan, matud pas Ginoo, kung inyong lisod-lisoron kini mga taong nagkalisod na, pamatyon tagyod mo. Ako gyud mong kontrahan, masuko gyud ko ninyo og kining COVID karon mao ni usa ka pagpakita nagihatag sa Ginoo ang silot nato kay wa naman ta maghigugmaay, nag-iyahay naman lang ta, nag-isipay, nag-inilugay. Ilog anang yuta nga dili ato, pangural anang yuta nga di ato, hangtod nagkalisod ng silingan, gibahaan ng silingan kay di nakalusot ang tubig, kay ngano man gikalihan sad ang agianas tubig kay iya laging yuta. Nya iniglinog mo biya. Nga buangong dagko. Niyag mainas ang yuta, magkabuang og pangitag asa siya mo puyo. Mulang slide ba? Nya sa wapa mo lang slide, dindot kay siyag balay, siya akong balay, overlooking, overlooking, slide bitaw, da, hilak lagi. Kabuang lagi pangayo og tabang silingan. Mga igsoon, dili ta maghuwat nga magkalisod-lisod ta, una pa ta mo sangpit sa silingan. Ang nindot gidi ay nga gugma, kana bang magtan-aw ta sa kalisod sa atong silingan. Nga atong tabangan nga mugaan-gaan, maunay ikalipay sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, nalipay kay ko nga miawat mo sa among kinabuhi, giunsa na mo pagpuyo kuyog kaninyo, wa gyud mi maningkamot nga mabug-atan mo. Ako din sa akong pagkapari, naningkamot jud kong mugaan-gaan ang bation sa mga sakristan. Muna panagsara gid nako kasab-an, panagsara gyud kaayo. Ana. Naningkamot jud ko nga mugaan-gaan ang kinabuhi sa mga lektor, mo nang akong panagsargid nako koreksyonan kay magsingot man ang ilang agtang inig-ari diri nya makita naman ako nga hasta ang kanang kuan mo kurog naman inigonit nako kani peligro na ni kay naglingog na ang kasing-kasing. So ako na lang sad silang pahiyuman, pero bisan ang akong pahiyom mura magyawa na para nila, kulbaan man gid sila. Ambot kang choir o di ba ka sila kulbaan? Kanir bas father maminaw ra ba gini niya yabagon ra ba ni siyang tingog ang iyang paminaw no pulos gid ta yabag. Mga igsoon, maningkamot ta bahala nagsila gatan-aw nato pabug-atan nila. Ang importante ang imong kasing-kasing imong hunahuna naningkamot nga makapagaan kas imong isig katao. Ug unsa may makapagaan sa kinabuhi sa tong isig katao, ihatag ang iyang panginahanglan. Please ihatag ang iyang panginahanglan. Give the need of people around you. Do not satisfy your own needs, but the need of your fellow men. Maunay gugma kay kita gani nagpakamatay si Kristo kay ato nang need ang salvation, ang kaluwasan atong need. Ana. Unsa titubag nato salmo? Tubagang. Wa sa ko kay nomdom yato kanon tuman. Gihigugma ko ikaw Ginoo akong kusog. Yes, our strength is God. Without God, we are strengthless. We are powerless. We are full. Wa tay mahimo kun way Ginoo. Pero ang Ginoo sad nihangyo sad nato kung nahigugma kanako
higugmaa sa nang imong isigkataw pagpakahimo sad nga ilang kusog. Ilang kusog. Pasabot, tagai ang imong isigkataw o kagaan. Kana bang mugaan ang iyang gibati? Kung ang imong asawa gasigig hilak, kay sige lang kag hapyod anang manok, ihawa ang manok, nya lutuan na para sa imong asawa. Musmail na. Isa lami lagi ka muluto dong, unsa man ni imong giluto? Isa, ang ako nang hiniktan day. Isa, oh, nganong imong manggiluto nga igtatari ra ba to nimo? Isa, wa man sa tigbakay kay COVID man. Isa unyag mobalik na ang kuan, isa ika na say akong lutoon. Dili ayaw na gyud, lutoa gyud siya. Lutoa. Kung ang imong silingan nagantos na anang baho sa imong ads baboy kay porte na gitaong bahua nya pollution baya na ay ihawa ang imong baboy ipanghatag sa imong silingan. Siging hatag og lawg anang baboy ang imong silingan gasigi sag hanggap sa baho wa gyud ka kabaho ana. Hoy tubag. Tuga-tuga man kag buhi anang baboy nya ang imong silingan imong pahanggapon sa baho. Di ba? Kakanis pader ba ihawan targunig baboy para ma-high blood din siya. Mayra ba kanimo kaog litso niya mo anang baboy. Aw ini kalitso na humot naman na. Pero samtang buhi pa ayaw panggapa imong silingan anang baho. Magtinabang na ikunutang mawa ning baho aning ni ang mga ads baboy. Di ba? Mahimo ba na? Mahimo kung mahigugma lang gid ta. Naagid nay pamaagi. Kaysa imo rin bahala mo diha panginabuhi ning ako. Aw lagi nanginabuhi ka pinaagi sa pagpatay sa imong mga silingan. Maayo ka na. Yang mga matay na sila tanan, ikaw na lang usa. Malipay ka? Dili. Sige, tubag. Dili. Di oy. No man is an island. Di ba? But two persons can be in an island together. Ang pari og Madrid dito. Ga prayer meeting. Oy, mao na. So, unsa man atong buhaton iniguli, assignment. Unsa buhaton? Paghigugmaay. Nya unsa ang paghigugma? Sige higunahuna unsay makaayos imong silingan og sa imong isigkataw. So kamo mga asawa, paghunahuna na mo ron unsa may gikinahanglan sa akong bana. Ana. Kung nagsige na siya tawag nimo, tubag ka. Ano mo tawag? Kung nagsige siya kablit nimo, atubangan, ay talikdi. No. Ano ba? Ay iwakli. Ano? Nya mga bana sa daw nauna, unsa may gikinahanglan sa kong asawa karon? Ano? Nya unsa ba nimo paghibaw kung siyang gikinahanglan? Pagdialog mong duha, naday unsa may imong gikinahanglan, mingon day mong asawa nga mamatay na ka. Unsa? Ngano gud tawong mamatay ko? Ingon din ka nga gibugatan nagyo ko anang imong bisyo dong Mayra untag mamatay ka. Isa kuyog ba taday? Inka ay ika lang adto. Nya igahuna sa kag siyang need. Ngano man sa magsigi mo sa jud kag bisyo? Unsa man day imong gikinahanglan? Siya ay ang ako ragong ikinahanglan pagtagada gud unta gikan nimo. Sige ra man sa kag pangasaba nako, sige ra man sa kag yaw-yaw. Mura naman nung ko nimog anak. Imo biya kong bana. Nya nganong mura naman kog anak nimo. Sigihan mo ko nimog badlong, wa na ladyo ko'y katungod nga mohimog desisyon. May na ba? Ang hilak rin ka, sorry ha. Imo sa bana, sorry day. Wa na. Sunod tuig bunyag na sad. Sige na, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, isip mga sulugoon kita sa buhing Dios, atong idangop kaniya ang ato mga panginahanglan uban sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan ug magtutudlo nga mopadayon siya sa pag-aga kanato sa pagkinabuhi subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga anaa sa gobyerno nga mahigugma og mga lagad sila sa ilang isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, nga magmalampuson og mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga matuhong mihalin na nga magmalipayon ug magmalinawon silang mupahulay sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan nga mahigugmaon o gamhanan sa tanan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mahigugmaon nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo. Minausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, pinaagi sa pag-awit sa amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kanimo man ang kaharian, ang gahom, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay or kalipay nga way katapusan. Nya mahitabo ra ni kanunay kung magsigitag higugma, dili kay magsigig pangayog gugma. Kitagyoy mo higugma. So atong pasalamatan ang mga katawhan nga nag-alagad nato aron matuman kining maong misa. Una, ang naglimpyo dinhi sa atong simbahan, ang nag-decorate, ang ato didto mga barangay tanod nga nag-manage sa atong parking o sa traffic, ang atong mga frontliners, ang atong Eucharistic lay ministers, ang lektor o ang salmista, mga lectors o salmista, ang atong mga sakristan, ang atong nag-manage diri sa atong sound sa likod, ang nag-choir na to karon nga mao ang atong San Vicente Choir o ang tanan nga nag-offer ingon aning katong ni offer nga ni paso pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao ang pamilya ni Mr. and Mrs. Nicolas and Myrna Gomez. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Ako sa deng i-announce ang nahali na sa atong 3,500 ka slots nga tag 1,000 as of yesterday nahalina na ta og 2,170. Oh, wa mo malipay, awasan mo kapalit yan. Sige. So ang atong available slots 1,330. So first come, first serve. Gusto mong malangit, wala pamalit na mo ana. 1,000 para na nato itiwas og bayad sa atong mga contractors nga nagtrabaho ani. Napamantay mga bayronon. So gibana-bana na to mga 3.5 million karon kuwangan na lang tag 1,330. So pipila ka mga pahibalo. Una, wala tay misa sa menteryo karong adlaw sa mga santos November 1 ug November 2.
Wa may allowed nga musod sa menteryo. Ang atong buhaton anhita magmisa sa atong simbahan. So naatay 7 ka misa sa November 1 adlaw ng Domingo o 7 sad ka misa sa November 2. Ang misa nato magsugod sa alas 6, dayon alas 8, alas 10, alas 12, alas 2, alas 4 o alas 6 sa hapon as gabi. So 7 ka misa dinhira. Nya atong pamisahan, atong basahon ang tanang mga kalag nga inyong pamisahan. So kanang mga sobre dias inyong gilingkuran karon, pulos man na para sa kalag, pwede na mo magdala ana ngadto sa inyong balay nya inyong pilapan. Nya ibalik ninyo dinhi, so dinyo ana tong kahon diha or ihatag niyo sa opisina. Nya amo nang itabulate, misahan na nato sa whole month of November. Ato nang basahon. Nya kung nasad mo yung mga igsuon, mga parinti or mga silingan nga gusto ninyong makapamisa pod sila, pwede po nyo dadaan ang mga sobre. Ibalik lang diri kayo. Di nyo ibalik, makagaba biya sa na mga kalag sa taon. Nya ibalik ha nga naa sa isod nga ngans kalag nya sudli sad og pahinungod para sa mga patyonon. Ang kani bang nag-alaga din sa simbahan mao pa man ni mga patyonon ay lang sa kalag sa inyong ihatag diri unsay pagtuon nyo namo mga kalag ramitanan. So sudli sad nya lain nga pahibalo tapuso nato ang atong month of Rosary dinhi sa atong parokya karong October 31 adlaw nga Sabado. Adlawng Sabado. Unsaon man nato pagtapos mag-living rosary ta. Nya kay di man allowed ng living rosary nga mag-ana ta dinhi, among gihimo nga center mutuyok gyapon ta murag motorcade, rosary motorcade ngadto sa atong teritoryo. Nya dunay 5 ka kapilya nga pagamisahan natong Domingo nga wa na mabalik karon ang misa kay di pa tatugutan nga himuon natong center sa rosary. Ang Santa Cruz mao'y first mystery, joyful mystery atong gamiton, joyful Santa Cruz anas ilang gym aron maka social distancing ta sa Santa Cruz Chapel. Nya dayon ang San Roque Chapel adto gyapon sa gym kanang bag-o nilang gym diha. So adto ta didto mo stop over para sa second joyful mystery. Nya ang sunod nga third joyful mystery adto na sad pangajion sa Tabla Chapel katong may gym sa gym gihapos tabla. Nya ang ikatulo nga kaupat nga joyful mystery adto pangajion sa Lataban Chapel sa gym gihapon sa Lataban. Nya ang ika-fifth joyful mystery anha pangajion sa Sambag Chapel anha gyapon sa gym sa Sambag. Nya unsa may gimmick na to ani ang in charge nga mga chapels, magtinabangay mo kamong mga chapel sa Santa Cruz, tanang chapel sa San Roque, tanang chapel sa Tabla, Lataban o sa Sambag nga mga chapels, magtinabangay mo aron maghimo mo og picture frame sa mystery. Picture frame ba? Nakasuway mo duwa ng picture frame? Kanang ingon nga i-portray ang picture sa nativity. Kato na yung purma-purma dayon na ay Maria, na ay Jesus, na ay Joseph, ana. Ipurma na ninyo. Mura bag frame ba? Picture. Pero kuan, mga tao ba? So, panalitan, joyful mystery. Unsa may makita nimo pag sa unang mystery? Unsa to'y unang mystery? The Annunciation, ang pagpahibalo sa anghel ni Maria. Nya unsa may makita nimo si Maria o ang anghel. Mo sa ninyo ibutang didto sa chapel. Og unsa pa inyong na-imagine nga makita nimo pag Annunciation. Nya ang mulid sa rosary mao ang taga chapel. Mo say mulid sa hall nga pagpangadji sa first mystery or second unsa diha. Nya doon na ni contest. I-contest ani, dunay mga judges ani nga mukuyog sa motorcade aron mo judge sila. Secret. Nya unsa may premyo? Pulos man ni sila mudaog kay 5 ra man ni ka chapels. Pulos ni sila mudaog na first, second, third, fourth ug fifth. Ang ma-first na ang premyo 12 kasakong bugas.
Nya ang second, 10 kasakong bugas. Ang ika-third, 8 kasakong bugas. Ang fourth, 6 kasako. Og ang kaning kuan, kaning fifth, 4 kasako. Nya na pagkitaan na mga consolation, the best nga mamampo sa rosaryo, ang mga kuan ba mga side nga mga award. Amo lang yan ang pamalandungan, magsabot pa mamis mga judges. Unsay among kuan. Nya karon mangayo tag mga donation nga bugas. Nya ato la specify lion ivory para kuan para uniform. Lion ivory nga bugas. Sako. Ayan ang sako nga way sod. Kanang lion ivory nga naay sod. So nagkinahanglan tag 40 kasako. 40. I-total to nyo tanan 40 mo to kasako. So kinsay ganahan malangit la donate mo bugas lang. Nya ganahan sa pamudonit og kwarta amo sa nang tigomon para ani nga maong culmination ba. Og ganahan mo mudonit og kwarta ato nang tigomon para sa mga consolation prizes. Katong best in rosary, best in costume, best in decoration, or unsa dihang mga best. Ato nang kuan ha. Mao nay atong pagtapos nya inigabot na ang magsugod eta alas 2 sa hapon. Alas 2 sa hapon magsugod ang maong motorcade. Nya inigabot dinhi magmisa ta sa alas 6 sa hapon. Isip atong culminating mass dinhi. Nya inighuman sa misa amo pang pamalandungan og makaya pa ba nga naa sad tay lamisa, pero maghikay-hikay naman mo ana sa inyong balay. Na ba mo ana para sa adlaw sa minatay? 31 man na. Di mo magpista inig ka November 1. Wala. Kawa sa di ayo di ay. Pista man gunagod. Awa di mo ipistahay dinhi. November 1 abitaw ay. Sige, nasa ta diri tingali ug makaya nato nasa tay pack meals ipang-distribute sa mukuyog o butambong misa. Pack meals. Nya kamo sang mga chapel og nasa mo itunol-tunol dito inig stop over og nasa mo gamay nga makaon-kaon ay lang nang grabe kayo itunol-tunol ba aamo sa nang dawaton kung mahimo ayaw lang na mga makapadiabetes bitaw kana lang ko mga saging linungag ana ba no mga kanang basta mga fruits ba ay lang na kayong makapadiabetes kay basig inighuman sa motorcade wa nagiputla na sti ilang pare. Sige manindog na ta. Hinaot untang moabot pa mo October 31. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ay, nalimot ko. Naadyo'y importanteng announcement. Si Father Leo Archie, ang kanhidikon, anhi ma-assign isip assistant parish priest. Yeah. So, naanatay assistant parish priest si Father Leo Archie. Magsugod na siya karon sa iyang trabaho sa mga misa, labi ang iya, jutay ang ako. Sa mga panglimpyo dinhi trabaho, pag-andol sa mga organizations, labi ang iya, jutay ang ako. Sa kolekta. Unsaon ka na ako pagbahi, no? Labi ang ako, jutay. Magtinabangay rami ha. So, ay mo pag-expect nga ako ipirmi ninyong makita dinhi nga magmisa na. Kaya na naman tayo assistant, mag-ana nami, alternate. Sana. Sige, panglakaw na mo.